Mordas Disneyland di ba kay mo Mickey Mouse may bitaw mga pang bata nga nasa Disney nga characters. Nandari og duka jo. Amo jud ni makay 9 feet man law maoy na. Lang mo jud mga bata nalingad jud. Daniel nice mo sila daring dapita mga bata nag-slide sila. Guys, bad news guys, natumbag among tricycle. Tari on ani masa kuan kilid. Hi guys, good morning, majung buntag ni jung tanan. So sila Kirby na pud ni og welcome sa akong YouTube channel. Og baguhay pa kayo sa kalimti sa pag-like og subscribe sa ako ang YouTube channel og click the notification bell for more updates. So karon day guys, is kita mo gadud mo ga kuan ako dani ga sunglass di ba? Kay kaning itumon kay grabe initan sa kanami lakaw ron mga tuyo og malabog. Bawsa ni ahami mga ligo basta kay basta mga ligo mi og kuan. Unsa mao to mga ngadto na mi dato paabot sila gibuhat kay grabing langana maglihok murag kuan ta nang uhay pa sila to guys da na mag-amon tricycle dani amo ning gamiton karon. Unsa mao to excited na ako. Unsa guys kay first time anaho wadyo ko kanaw sa ni porma danang na ay malabog pero kay ba mga jud kong lami na si Zakay kuan na magud sa mga Facebook kaya kita mga jud kong lami so ato na silang laagon. Ay by the way Merry Christmas din jud tanan no kay karong adlaw December 25 o di ba adlaw natawhan sa Ginoo. Di ba Merry Christmas din jud tanan no. So ako'y kinauna yung bati char dagan bitaw. So mao to excited ako kadyo guys. Matugi tungod sa speechless ko kadyo karon kay grabe ka excited na ho di ba. So kita laman tadag to guys sa tricycle driver di ba kay di man mi kabao mang drive unsa unsa mao ni aga mong motor di ba ipatauran na ring sidecar nga kubaon di ba. So maadto na laman si Zakay sa wao di ba. So guys among gigamit ag tricycle nga napalit siya mao ni guys nagbiyahe ni padung sa Malabog di ba. Ga tricycle lami kay way budget nagagianan guys grabe lubakon kaadyo agagianan dari. Unsa guys nang hunong mi karidyo kay ag motor na ay problema kanay saning parta nga may niluag bada mao to gi adjon pa ag motor kay nalagi problema sa mao ni ron ang hunong mi dapit sa kuan unawan di ba. So madali ra man sila guys to nagkuha pag mga tools para adjuhon. Okay. Guys, bad news guys, natumbag among tricycle. Tari on ani masa kuan kilid taon pulbaan oy pero mamahin ako na unsa char. Oy bra, ilum na. Natumbang ni. Hi guys, dito karon guys sa entrance sa Del Franco Inland Resort. So first time na dani guys, so amining lahos lagi kay na disgrasya mi. So mao to adto patugbungon na gid sa agianan, excited ko. Mao ni exam kuan no na izahang kuan excited ako ha da dami dari ang pauban be magdapo ko kuan be. So guys, naangay ko silang entrance, nice. Patugbungon naman pagkaadyo mo naghadlo. Bugatag ang gidala. Nay mga kuan agay bugatag ang gidala oy. Mao ni gilang entrance guys, ag adult kay 80 pesos. Gilang entrance. Mao ni gilang entrance guys, ana ba nindo tanay mga buwak-buwak sa kilid. Ano ka mga buwak? Nata mo ni yang entrance guys. May mga mushroom cute. Nice oh, na mga Mickey Mouse. Welcome to Del Franco Inland Resort. So guys, asa mong isuroy dani sa Del Franco Inland Resort. Lami pug ilang resort dani oy murag Mordas Disneyland di ba kay namang mga Mickey Mouse may bitaw mga pang bata nga nasa Disney nga characters. Nice si oy. Jabog na pa jud kay kuan. Na mga barko. Na pwede mga bata magduwa-duwa. Nice si oy among pakiton guys. Now,
Ay mga bata magsakay-sakay daning kuan. Na mga bata. Tapos ito nga kay na castle. Pwede magkuan adto kay maraglawom na dito. Mga na mong cottage guys, so di ba? Sure. Mga ni ka mong cottage. Naong mo sila. So mga resort guys na. So guys, kaya Del Franco Inland Resort is nasakop ni siya sa barangay Consolacion dinis Panabo, Davao del Norte. Niangay ko daning lugar guys, kaya kana bitaw ang bugno si Jack kay palibot puro kahoy ja hinlo pod si Ja. So guys, uman akong ligo. Wala baka magligo guys. Nagbabuong ko itong sama-sama tos na ikuan. Laong bitaw ja mato. Ning kaon sa udan ning naikipon cake kaya. Ngahang ko. Sorry sa mga ka-reject guys kaya nice magudan niya. So guys, lami dyan sila agan guys og Pasko kay grabe lami adyan si Ja og ang naay mga view mga inga na bitaw. Adyan makalingaw po si Jag mga bata. Kana mga bata bitaw guys kay mao dyan malipay dani kay grabe ninduta daghay pwede kaliguan. Unja guys bisag asang anggulo pod guys lami pag magpa-picture kay tan-awa lamang ni mga dolphin, mga Avengers, mga isatuwa bitaw sa mga kuana sa mga Disney pwede ka mag-picture. Hinlo po ilang tubig sa swimming pool dani guys kay bugnaw ka adyo ja tin-aw pa jud di nagtan-aw nimo. Unja guys kay natong gilakaw-lakawan guys mo ni 5 feet nga swimming pool ja katong ibabaw matoy 6 feet og 9 feet. Hi guys, thank you for watching my vlog. Daghang salamat guys. Ay sa kalimti sa pag-like ug subscribe sa ako YouTube channel ug click sa notification bell para updated mo sa ako mga bagong vlogs ug mga videos. Bye. Thank you for watching.